Sa mga idol dami sa St. Bernard Chipabs, grill fries team. So mga po ng mga kauban. So meet Jack, meet Jan, meet Rachel and myself. So guys, mo na mong gipang order mga idol. Yan. Dala. Hanggang pumalo. Hanggang po. So mo na among Inoy sa mo na. Mo na among kuan. Di mo na buang ha kayo. Mo na. Oh, nani. Ay nako mantig. Diyan na po sila yung sauce. Chicken, among gipang kuan dong gipang order. Chicken, sisig, lumi. Unsa pa? Lumien, unsa pa? Nasaan? Kinasat. Nagpaasal po nagbaboy pa niabot nagwat-wat. So na may 6 only rice na likuan. So karon mga idol, amo mapakitan kung unsaon mga on ang mga laog. Di po laog no, kinalaogan. So pinabrera ning among gibuhat mga idol. Pero lahot tay naghapon buhi namang kapuntahan ni. Kaya laban lang anak og kuan pobre. What's up mga idol? What's up mga idols? More vlog, tara na! So mga idol, first time na mong mga on or first time kong mukaon sa inyong aning nga klase nga kuan karinderya ba ni? Or resto bar. Please do subscribe again to my channel mga idol. Hopefully by isang first year kuan vlog, isang pag-vlog o mausang tuig na ko mga idol. Pag ma-achieve na nato nga goal, siguro ana na tamang hatag og dinagko kadyo nga mga prizes and mga giveaways sa mga nanginhanglan, especially to mga subscriber nato diha. So don kuan mga idol, adyo mo kabalaka kay nagplano ta sa tanan. Ang YouTube channel sa Tugonon and sa ang kuan sa ahong Facebook Moy Original. Uy bitaw nakaharang palihog sa do. Pasensya na sir. Karon pa mong gitan sir. Sakad. Okay pa lang. What the fuck? Ano dyan, di ba? Na? Dili ka nag-imo. So, ano na mga idol? Ang sayo nga na dito? Ang sayo nga na nito? Lumien, di first. Yan, lumien. So, nawamig kalit na sa magic. Nawamig kalit magic. Diyan nabalik na magic. Sama na to. Laktod nga pagka-istorya dato ang mga kauban kay lang mga soda, mga lechon de leche. Thank you po. Wow, sisig. Sandales birthday. The Cesar of Mr. which we have received and the bounty through Christ our Lord. Amen! Napangsit. Naginamot na ko. Yes. Pwede man. Tala kay nang pwede chicken. Magkinamot ka ganito. So mga antanin dyan mga idol. So sisig di ay mong sudan. May mga sisig di ay lechon. Ito man na ka, Jod. Huwag na, galing apat sa buang. Di ko magdag kwarta. Huwag di naon. Siyempre, bagan di po sobra lang pagkaon ay uban di kakaon. Kita sobra-sobra. Ang look mahuldak. Ano, duluan. Ba't dito nagkuhan? Ito bang dito pa? Dala. Okay naman. Huwag na itag 100 o 100. Tunay na ay. No? Basta niluto na. Drawing na pagluto. Oh, loto gazon. Important. Dalag itlog. Handa, way hilaw-hilaw putong matawo. Tet. Mobit na nila may kanang ang gutuman na nibot ni mo. Mas nakakapansin ako. Ka. Hindi sa kabela. Unsa pa ang sobrang ko. 5. Kabe, ngayon. So
So, ano ba kung mamag-demorot ang 1.5? Budget ka. Kaya, huwag malain ako ng pot. Basta naglusa ka bet mo? Huwag ba na yung mga bot? Bugnaw ba? Hindi pa ako. Ice cream pala, kuya ko. Ano yung dessert yan? Naa. Kuan. What sa mo? Pwede man mag-beer man. Pwede man ta mag-usa ka beer. Uy. Usa na po mag-init-init. Pwede ka na uli na ito hubog. Kita naman. Sa di pa mo manguli. Ano mag-butik ka panahorot ang 1.5. Alam mo ito, adobo tayo. Ano tayo? Atay goro? Palit ka nga sa simple ba? Tilo to asan ni daan. Palihugot ka. Tugin dyan, kanduay, diba? Hulot ako. Agmamag tindog sa tando ay agahamok mo manindog. Kablag mo. Paman nanuroy ros biwak. Sa, Diha. awak pa kasod. Ika. Panunguna ng hapit na diha, piskot. Kinsa ba po'y buang dit-dit ang biwak ron. Munang mag-ban sa kuwan, kita, magtagi. Chill lagi. Mag-burger. Chill. Tanduay kan, tanduay galing na. Tanduay dark. Dalat, bahala mo dyan. Igole. Uy, nangaunsa naman mo. Ang dagana magugmananap sa ilang daan mo ito. Ang wapuwa. Basta vlog secure na. Bahala na. Ang kabong to, imong ruta, sunod liluan. Kaman lagi tayo nga ito liluan. Wa pa man kay Ay, wa. naghanap ang ligay kuwan, sa ano na? Wa na horot ng dayan. Di ba nagaling ko kuwan? Ikaw pa ko, ano? Pulo, buwa? Lagi na may labong giupiran ko katong ang interview sa si Honorable Rico Lindon Marfa taganangam. Ningon day. Ano basin ganahan mag mga tugpo nakangato na kagpo moy nakangato na say pero mura tagwa kay klaro nya ang kaingan ba basin ganahan ka ngay ang pambot ang ipa awan mo pwede tang natog mulo-pulo nakagi biyaso dunggoon ang mga kon tay mo na mulo-pulo pwede man ba ingnon na og sir mga tumik po sir wala gini sa bulan. Masugot man siya. Kung dako ta. Nakangatan kung dako. Palagi. Kung nga ta. Ang ato, oh, palagi. Mamay na. Kanas aman. Iwas palang kalag. Pwede na. Dagat sa tagitso. Datagitso. Hitso ba? Ama, ilimnon ka. Ikaw may driver. Driver kayo po. Bangag mga pambot. Unsa naman na ayo. Sino ko sisingo ba? Animal din. Ha? Ano na ta? No? Pangtagal. Paano sa kabel mo? Hmm? Hoy, buang ka. Hindi. Nagnay sobra sa itong tampo-tampoan eh. May hapak mo ito. Ada ko na dugang. Additional 100 pa. Bukan ni ako na dugang og naisukli na itong. Ito na dugang. Ato, last manggo. Nade ba yun? Na pa oy, sige pa. Lagi. Dapat itapat-tapat nila misa mga tokyo. Pwede pa pwede. Tapat-tapat ng social distancing. Pwede ikaw na ato, ikaw na dere. Oo pa, upat ka kwarto. Good night. Na bahay ni Kuya. Uyan ba? Ito mo ulit doy. Tagi mo rin kalanganin mo. Malangan sa oras na. Bug-hubog na po Ano na. na po? Mo okay ba ka na sila? Kaan pa kay bangagan ng sangkugo iguman. Murag iro pa. Busgon. Iguman abangag na nga. Matik na. Iguman na dub na. Kuwag lokay lima kapawa. Paits no. Nakoy nabantayan ba na usa ra ka lang nga magsigig ngari-ngari. Mo. Ganyan ra gud na. Sidara pod.
Idang height, idang naong, idang Di ka dalam isa kay usa ra mong good kay sexuality. maog ay. Pero pag nito ilan. Ilaon na naman ang bonanan para ito ako makabayad sa puan. Ay, mahal ni. Laba, oy, talak. Hindi ni. Naman lang din nga. Labay, arawan. Kulira pag-5 kada adlaw. Hoy, sa tanang nangita ni John, dahil mong kauban si John. Dahil John ha. Hindi ko niyang winagwan. Aja naman ipakita, aja ipakita. Dahil John, in taon. Cheese! Tablag nakabalig dyan na lugi. Ay, great.